adlaw mga brita dinhi sa atong abrihonon mga bayot, so mag-abrita diri sa ilaang refrigerator kay magkuha ta dinhi sa do nga pinalit sa akong ugangan atong isang adlaw. So ang ato ang recipe karon maghimo ra ko og pizza mga bayot, kaning pizza ha ato pa ning isang adlaw gipalit sa akong ugangan dito sa City. Unya karon pa nako nilutoon. Dayon ang atong ipang toppings ana ato nang destination dinhi, cheese ni siya, gamay ra kay cheese akong gibutang kay mura poy naa kay wa pa sila kapalit. Kaning karniha ato pa ning isang adlaw na kung niluto nga karning baboy, so ato lang nang butangan ng mantika din ha unsa na used oil or corn oil ang atuang fan, then atoy butang atong do. Dayon atong butang ketchup mga bayot, banana ketchup niya ako ang gigamit kay mao'y available dinhi sa ila ang dapit mga bayot. Dayon human atog butangan na ato ra na siyang katagon mga bayot, pangita mo dira og brush din ha sa pantalon o unsay klasiha dira brush sa kuko. Kani akong gamit brush ni siya sa barbecue kay mao'y ila ang gamit din basta na sila brasan sa ila ang mga kalanon kada adlaw. Dayon ato na nang ihampol na to mga toppings dira unahon na to ning cheese din mga bayot kay aron mabulupat sa dani ato ang recipe karong mga adlaw. Dayon ito isunod ang ato ang karning baboy ni siya. Dayon kulang pa maning karniha manggod, so ako nang butangan unya og ham ako ra na siyang slice og ginagmay kay mo apod atong ipang taplak din mga bayot. Then ang kaning lomboy ba bitaw ay mo ni ilang ipang toppings kasagaraan diri og magama silang pizza. Ako sonsoon na magugo kay wa mo ko nahibawaan na ni sa una pa man taon. Ay ako nahibawaan na ni putong balanghoy ra magyud tawon. Dayon ato na nang ipaibabuan ang atuang last nga cheese. Dayon human ato na ning isit ning atuang oven diri mga bayot, isit na to na sa pizza. Dayon ang gika dugayon ani butang nato nig 25 minutes ang 5 minutes ang pagpainit sa oven. Dayon ato na siyang ipaslak din sa lalo mga bayot karon maluto na. So luto na nga atong recipe karon kani atuang lamihang pizza mga bayot. So makakaon nagyud si Inday tabib mga bayot, so murag madako-dako na mo datong pikas dunggan diri mga bayot. Then human magkuha ko din sa kalanon sa akong anak kay ato ang paisnakon mga bayot. Dayon human og kaon mga bayot, ako na ni siyang hipuson. Magkaon nila bayot ng lakaw na sila mga bayot kay na naghapon sila mga appointment sa ilang mga business lagi. Busy gini sila kanuna og pamagol. Dayon ako ipakita ninyo ang ilang cheese diri murag puro mag-itlog cheese nila din mga bayot. Dayon daghan kaayo og hugason kay kaduha lagi sila mag-ilis og plato kada kaon nila, so mura may gapista kanunay og manghugas kay daghan sug kayo. Pero kere ra man gihapon kay di man kay ni bugat ni mga trabaho, sisiw ra man kay ni mga trabaho am slag piyungan ning mga trabaho kay dali ra man kaayo ni siya humanon. Dayon while nang hinlo day ko akong anak diri nagdula og sira usara unya kay gisulod nako siya diri sa kwarto. Ang kani laging ginahen nga hilig kaayo og video picture day ato yung kagalhan na pud atong anak while galantaw siya sa iya ang salida mga bayot. Maskin pag maabta ni gisa ka adlaw salida ni ang mga kukumelon di gyud ni sumhan akong anak og lantawan ng balik-balik kanang ABCD na iya ang gipang lantaw nga salida mga bayot. Dayon unya taod-taod ani ako ning ipagawas ni akong bahandi kay hinging tawag nga ako ang brother-in-law nga iya ko nung dadon sa trabahoan niya. So ako ring ilisan taod-taod mga bayot kay aron madala ni sa akong brother-in-law kay kani akong brother-in-law grabe gyud pug kay mupangga ni akong anak murag iya pong giisip nga iyang anak ba mo nang unsay gusto no sa akong anak iyang ihatag i-provide gid niya tanan ba mo nang dako pud kaayo na ko pasalamat nang gyud pud nga kani akong pamilya nga akong gianhian murag giisip ra gyapon ko nilang anak ba bisag ko kuanggolon kog utok usahay pero usahay ra. So kana akong anak mo nang gapula-pula ang nawang anak kay na allergy siguro na sa kanunan yang kaon og chocolate mga bayot. So diri ra ko kutob mga bayot. Salamat sa inyong paglantawan. See you next video. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye bye.